Hello guys, maayong udto. Maayong udto ninyong tanan. Balik na po kog trabaho guys. Kampad og mani. Naga. Papa oh. Nagtapok. Na akong kinamparan guys. Na. Muna akong trabaho na purong udtuha guys. Kada adlaw naman lang ko ani na ay trabaho. Balik-balik din his manihan kay wa man lagi na human. Nya ako ra gihapon jud usa ani rong adlaw guys oy. Kuy kauban. Ako na lang yun ning nahinayan. Ngita pud taon humbana og trabaho ng hurnal. Ini ako ang trabaho ron guys.